We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga balitang angay at angan sa One Mindanao. Gatos kakabalayan, naugdaw sa dakong sunog sa Bangkerohan, Davao City. Tulisan, patay human na aksidente ang motorsiklo, dihang pasibat na ang sospek sa Cagayan de Oro City. Mga pasaherong patabok sa Samal Island, dagsa na karong long weekend. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagong pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa Barangay Santo Niño sa Davao City. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Gilamoy sa kalayo ang kapingatos ka mga balay sa duha ka purok sa Barangay 5-A sa Bangkerohan, Davao City kaganinang buntag. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, nabulabog ang mga residente human kalit lang miulbo ang kalayo ug paspas kining mekanit sa kabalayan sa lugar. Alas 8 kaganinang buntag busa iyahay ang mga residente sa pagsalbar sila mga gamit. Niabot matud pa sumala sa BFP ug ikaduhang alarma ang sunog. Gilukop na sa itom nga bagang aso ang kalangitan sa Barangay 5-A Bangkerohan, Davao City. Dihang gilamoy sa dakong kalayo ang mga kabalayan sa purok 6A ug 6B. Pinas pasaysab ang kabomberohan sa pagpasirit og tubig sa nagkalayong mga balay. Gani, migamit na sila og hagdan aron nga mabugahan og tubig ang kalayo nga nasilitdan sa konkretong pader. Paspas mekanit ang sunog, sanglit sagad gama sa light materials ug dingding lang ang pagitan sa mga balay. Gisaka na sab sa mga bombero ug volunteers ang atop ni ining balay aron didto manukad sa pagpasirit og tubig. Iyahay og salbar sa mga gamit, lakip ang mga lagang hayop ang mga residente. Sumala sa mga residente, doon na matud pa'y nag-welding sa ginatrabahong balay sa ilang silingan, dihang ni ulbo ang sunog. Nanibuto kalit. So una nakakuan pagbuto, ang kurtina. Gitabang, wa naman natabang. So dako na kay siya ang kalayo until na sa among balay. O kalat na siya, wala natabang. Kami wala kayong migamit na kuha kay suporta mi mo so din mi kasulod. Parayon pa ang ginahimong tagging sa City Social Welfare and Development Office sa mga apektadong residente. Sa inisyal nga datos gikan sa barangay, ana sa kapintud kulang, usa ka gatos kabalay ang nasunog. Ginapalawman pa sa BFP ang investigasyon labot sa hinungdan sa pag-ulbos sa kalayo. Kung mga fire victim naakaroon dito sa gym o sa barangay hall. Among gi-plaster sa sila dito for the meantime. Pero Sara, sumala sa BFP mukabat ngadto sa 900,000 pesos sa andanyo sa mga sunog. Samtang as of 1 PM karong adlaw na sa 60 ka mga balay ang totally damaged ug 11 ang partially damaged. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator. Usa ka gingong lalaki nga nanulis sa usa ka lending collector sa Bukidnon ang patay. Human nga nabangga kini sa bus samtang pasibat na unta sakay ang giilog nga motor. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dead on arrival na dihang nadala sa ospital kining usa ka lalaking rider dihang mibangga sa iyang kasugat nga bus sa barangay Patpat, Malaybalay City sa Bukidnon. Pasado alas 6 sa gabi adlaw Miyerkules, migula sa investigasyon sa kapulisan nga una pa man nahitabo ang aksidente. Gitulis sa maong rider ang duha ka mga lalaking lending collector ug giilog ang motorsiklo sa mga biktima dayong sibat. So sa iyang pagdali-dali sa pagdrive sa maong motorsiklo o may cross siya, kamulo siya cross sa dalan, aduna usay bus nga nagdagan pod sa maong linya.
Diin ang nahitabo niini na painon kini ang maong motorsiklo sa ilawom sa atubangan sa maong bus. Nakuha sa maong rider ang bag sa duha ka mga lalaking gitulis niini nga adunay sulod nga kapin usa ka libo nga cash. Nakuha sab sa maong suspek ang usa ka dulaan nga .45 nga armas nga gituuhang gigamit niini sa pagpanulis. Wala na panganli pa sa kapulisan ang suspek ug ang mga biktima. Automatically ma-extinguish na gyud ang iyahang criminal liability kay namatay naman siya. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Gipulong sa Cagayan de Oro City Veterinary Office sa mga barangay security officer sa syudad aron hisgutan ang mga lakang batok African swine fever. Kinihuman na sayran nga naigo og ASF ang mga kasikbit nga probinsya. Ani report. Gipulong sa Cagayan de Oro City Veterinary Office ang nasikapin sa 60 ka mga barangay biosecurity officers nga ilang gitagana sa 80 ka mga barangay sa syudad. Among panagpulong ang unang lakang sa buhatan aron mapakusgan pa ang pagbantay sa matag barangay sa syudad batok African swine fever. Matod ni Dr. Perla Asis, head sa mong buhatan, nga taha sa matag BBO ang pagbantay nga walay makasulod nga baboy nga gikan sa mga posibleng ASF affected areas. Kinilabi pa nga sagad sa mga kasikbit nga probinsya o lungsod sa Cagayan de Oro City na igo na sa maong sakit. Kay kami, na-worry me kay na namang reported cases nga nangamatay dito sa Malanang Upol. Unya, gidala dayan ang siyempre dool ra kayo kay gwapo naman kayong dalan dito. So gikan dito ang mga tao, gidala diri sa Tumpagon. Sa pagkuman sa Tumpagon, dool na pod kay sa Pigsagan, napay report nga nay nagpaanod og baboy nga patay gikan sa atong kasikbit nga lugar. Gisulod nila sa sako, then gipaanod sa Ipunan River. Gawas ni ini, mas gipahugtan sab sa buhatan ang pagbantay sa 4 major quarantine checkpoints sa lungsod. Kini ang Upol, Tagulwan, Manolo Fortich ug Lumbia boundaries. Pero dili lang kay garilay mi ana. Tungkol sa kadaghan na kayong connection sa mga dalan-dalan. Like for example, in Dahag. So that is from Libona, di ba? Nya dinhin na pod sa ato sa Upol, pwede sila moagi, mo nang gisubay-subay ang mga dalan nga posible nga agian sa mga walay insaktong papilis. Nanawagan sab ang City Vet ngadto sa mga consumers nga bantayan sab ang ilang mga ginapalit nga baboy kung presko ba. Kung ugaling kadudahan, gidayong itaho sa ilang buhatan. Kita gyud tanan ng mga biyahero, subay lang gyud mo sa insakto nga balaod. Nya konsensya lang pod nga kung kabalo mo nga nag-ASF anak nga barangay, ayaw mo pamalit. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Nakasinati og pagbaha ang sentrong bahin sa Barangay Los Amigos, Davao City kagahapon sa hapon tungod sa pagbunok sa ulan. Diin ubay-ubay ka mga balay o establishmento ang gilunupan. Ano ang report ni Argel Relator? Alas 3 Huwebes sa hapon, dihang nibundak ang ulan sa Tugbok District, Davao City. Resulta, gibaha ang sentrong bahin sa Barangay Los Amigos. Gisulod sa baha kining barbershop. Hinay ang dagan sa mga sakyanan tungod daw dagat na ang highway. Tungod sa kadako sa baha sa dalan, ni dagayday ang tubig ngadto sa residential areas nga mas ubos ang elevation kaysa sa dalan. Gani, nilusot na ang tubig ni ining gate sa usa ka balay. Sa aerial footage, makita ang pagdagayday sa tubig baha sa sapa kung asa nilapaw ang tubig padulong na sa highway. Nagikan matud pa ang bulto sa tubig sa mga barangay nga naa sa taas nga bahin. Okay, kinumagaw sa National Highway manggod, so medyo taas tungod sa nga bahin niya. Ang mga balay na sa ubot, so karon pagpara sa culvert, so ni kuan jud lampas sa ta, nagi porosyon nga lampas sa tao, nagdepende lang po sa location sa ilang mga balay. Ang nibigay nga ginatrabahong pader matud pa sa DPWH ug ang naanod nga lamesa nga nibabag sa culvert ang hinungdan nga nung wala makalusot ang baha nga niresulta sa pag-awas sa sapa. Usa ka balay ang nakatala og danyos. Pagkabuntag, parayon gihapon sa pagpanghinlo sulod ni ining tindahan og feeds. Ang naamatod pa sa hapit, 20 kasakong feeds ang nabasa, human gisulod ang ilang tindahan sa baha.
Sumala sa pag-asa, lauman gihapon ang mga pag-ulan sa Davao Region nga dala sa localized thunderstorms. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. Gumikan sa kusog nga pagulan nga dunay pagkilat ug pagdalugdog kagabi sa General Santos City, nabala ka ang pipila ka residente, ilabi pa nga mitingog ang alarm. Nabala ka ang usa ka residente nga uploader nining video human mitingog ang siren o alarm system sa Barangay Bula, General Santos City pasado alas 6 kagabi. Sumala sa uploader sa video, kalit lang kuno mi alarm human ang nasinating kusog nga pagkilat dungan sa pagbundak sa ulan. Hinuon giling nagpagawa og anunsyo sa social media ang General Santos City Disaster Risk Reduction and Management Office nga walay kabalakan sa pagtingog sa alarm tungod na trigger lang kini sa kusog nga kilat. Nasayran nga dili lang sa Barangay Bula apan mi alarma sab sa Barangay Silway Labangal, Barangay Buayan ug Barangay Dajanga South. Kainumduman nga nagmuntarang Gensan DRRMO ug alarm system sa pipila ka tulay ug dapling sa dagat aron makadetect kini kung may baha o dagkong balon o tsunami nga moabot aron mahiklin gilayon ang mga residente. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Karong long weekend, namatikdan ang pagdagsa sa mga residente ug turista patabok sa Island Garden City of Samal gikan sa Santa Ana Wharf sa Davao City. Sa pakiginabi sa GMA Super Radio kang Janet Suarez, ang environmental user fee collector sa Igaco City Tourism Office, nga alas 7 kaganinang buntag, anaa sa 20 ka mga bangka ang mibiyahe alang sa island hopping. Dugang pa niya nga anam-anam na sab nagkadaghan ang mga paingon sa mga nagkariang resort sa Talikod, Samal. Apan ilang gilauman ang mas dagsa karong adlaw nga Sabado ug Domingo. Kainumduman nga gisibog karong adlaw ang komemorason sa Ninoy Aquino Day. Hinungdan sa taas nga holiday o long weekend hangtod sa adlaw Lunes. Naalarma na ang Department of Health Caraga sa padayong pagsaka sa kaso sa HIV sa rehiyon kung asa natala ang labing taas nga kaso ni adtong miaging tuig. Sumala sa DOH Caraga sukad 1995 hangtod Mayo karong tuiga, miabot na sa 1,628 ang kaso sa HIV sa rehiyon. Nagsugod ang pagsaka sa kaso nitong 2007 hangtod 2022 nga miabot na sa 1,533 o sa miaging tuig natala ang labing taas nga ihap matag tuig nga anaa sa 340. Karong tuiga sukad Enero hangtod Mayo anaa na sa 95 HIV cases ang natala sa rehiyon. Sumala sa DOH Caraga, 96% sa tanang kaso mga lalaki o 4% mga babae. Sagad sab sa mga kasong mga lalaki ang nalambigit tungod sa sexual activities nga lalaki sa kapwa lalaki o men to men. Anasab sa 15 to 24 years old ang sagad sa mga kaso. Busag ipakusgan sa DOH Caraga ang ilang information campaign kalabot sa mong sakit. Parayon sab ang ilang panawagan nga magpa-check up ilabi na kung sexually active. Libre sab matud pa ang pagpakonsulta ug ang tambal pinaagi sa PhilHealth ug DSWD. Halos doble ang gisaka kung 157% ang kantidad sa iligal nga droga nga nasakmit sa Police Regional Office 11 sa managlahing operasyon karong tuiga. Sumala ni Police Major Catherine Delarey ang tigpamaba sa Police Regional Office 11 nga gikan Enero hangtod Hulyo karong tuiga, ana-ana sa 78 million pesos ang nakumpiska ug na-recover nga iligal nga droga sa Davao Region. Mas taas itandi sa 30 million pesos nga nasakmit sa kapulisan sa susamang panahon sa nakalabayng tuig. Sagad sa mga nasakmit sa otoridad, gituang shabu nga miabot sa 5,800 ka gramo. Samtang misa ka usab og 16% ang ihap sa mga nadakpan atol sa mga operasyon. Hinuon miubos ang ihap sa mga napatay nga drug suspect karong tuiga nga ana sa 30, itandi sa 59 sa susamang panahon sa nakalabayng tuig. Gipasalig sa kapulisan nga magpadayon ang ilang mga paningkamot aron mabatukan ang illegal nga droga sa Davao Region. Tulo ka lalaki kinsa pulos mga top 5 most wanted person sa Region 9 nga adunay mga kasong rape ug murder arestado sa managlahing operasyon sa probinsya.
Wala na makaikyas pa sa otoridad ang usa ka alias Kenneth kinsa top 5 regional level nga most wanted person diag aresto kini sa barangay Tawagan Norte sa Labangan, Zamboanga del Sur niadtong Martes. Pinasikat kini sa warrant of arrest tungod sa krimen nga lascivious conduct ug 4 counts sa statutory rape. Sa laing operasyon sa samang adlaw, arestado sabang usa ka alias Ray sa Midsalip, Zamboanga del Sur kinsa top 5 most wanted person sab sa provincial level tungod sa kasong murder. Ulahing nadakpan ang usa ka alias Daniel sa Kalawit, Zamboanga del Norte nga dunay kasong rape ug paglapas sa RA 7610 o child abuse. Ang mga akusado gidala na sa CIDG ug sa nagkaniyang police station alang sa tukmang disposisyon. Sumala sa kapulisan ang pagdakop sa mga individual o sa kapaagi aron masiguro ang kaluwasan sa publiko tungod padayon kining naghatag og hulga sa komunidad. Gipailaom sa random drug test ang mga opisyales sa Police Regional Office 12. Aton sa gipaygaing regular meeting sa mga opisyales sa PRO 12 sa miaging semana, gipaygayon sab ang surprise drug test sa sulod sa admin building sa PRO 12. Lakip sa nagpa-drug test ng mga provincial director ug mga city director sa PRO 12. Gisigurado ni Police Brigadier General James Gulmatico, ang bagong officer in charge sa PRO 12, nga mamintinar ang integridad ug transparency sa tanang pulis pinaagi sa ginatawag nila nga cleansing its rank. Kinsa tanang opisyales sa riyon ang mupailawom sa random drug testing. Baad sa opisyales sa PRO 12 nga kung kinsa man ang opisyales sa kapulisan nga magpositibo, pahamtangan kini og tukmang silot. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nailhan na sa kapulisan ang babaeng napalgang patay sa daplin sa dalan sa General Santos City niadtong Domingo. Person of interest ginaimbestigahan na sa kapulisan. Ano ang report? Nailhan na sa kapulisan nga usa ka 39 anyos nga babae kinsa residente sa Purok Kilantang sa Barangay Kalumpang, General Santos City, ang babaeng napalgang patay sa daplin sa dalan sa maong barangay niadtong pasado alas 8 Domingo sa gabii. Sa pagsuta sa soko, nakaputos og masking tape ang naong niini ug nakaputos sab og plastic bag ang ulo kung asa dunay nakahikot nga pisi sa liog sa biktima ug dunay mga samad sa ulo. Sinabat di Soko may nakita na tama dito, parang may tinamaan ng hard object, dalawa dito sa may noo. Sumala sa kapulisan, duna kini ka live-in partner ug upat ka anak. Ulahi kining nakit-an sa ilang panimalay ni adtong August 12 ug naglakaw aron mamaligya og itlog. Apan ang gikatingad-an sa kapulisan kung nganong wala nagpa-blotter sa pulis ang live-in partner sa biktima. Nasayran sab sa kapulisan nga nagagamit og illegal nga droga ang live-in partner ug ang biktima mismo. Tungod sab sa niagumang mga samad sa biktima, sumala sa kapulisan, daw dunay kasuko sa biktima ang naghimo sa krimen. Inamin niya rin sa atin na hindi siya nagbebenta pero gumagamit sila ng drugs. A guiding question sa amin ngayon, who is that person na merong sobrang galit sa kanya, bakit ginawa sa kanya yon? Padayon ang kapulisan sa pagsubay sa motibo sa pagpatay sa biktima. Yung dalawang motive natin na inalam is yung illicit affair at saka involvement sa drugs. Nailhan na sab sa kapulisan ang person of interest nga ila nang ginaimbestigahan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Pagproseso sa permit to carry firearm outside residence kung PTC FOR, mamahimo na nga iproseso sa Police Regional Office 10, mga gun owner, gipahimuslan ang talagsaon nga higayon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gidagsa sa mga gun owner ang gimontar sa Office of the Chief PNP nga satellite office sa permit to carry firearms outside residence kon PTC4 sa Police Regional Office 10. Tumong sa maong programa nga mas mapasayon ang paglukat sa maong permit to carry firearm. Apan pagpasabot sa kapulisan nga dili tanan licensed gun owner mahatagan sa kahigayunan nga maghupot sa maong PTC4
tungod kinahanglan kuno nga makapasar sa threat assessment nga ipahigayon sa kapulisan. Before, moadto pa gid sila sa Manila dito sa Campo Crame para mag-process for PTC4 and karon anaan na gid no sa ilahang mga doorsteps ang pag-apply dali ra kaayo, convenient, and kung makompleto lang nimo ang requirements within that day, diretso na pod ma-release ang ato ang ID. Hinuon way labot sa threat assessment ang mga pari, negosyante, abogado, mga miyembro sa uniform personnel sa militar ug kapulisan, politiko, ingon man sakop sa media. Ang retiradong pulis nga gikan pa sa Davao City, gituyo gyud pagbiyahe sa Cagayan de Oro City aron pahimuslan ang talagsaon nga higayon. Dako na kay nga tabang kaysa magkuan ka ng tawag nato kanang sa maader sa gawas gani basig mapik ka. Mo ni daw ang gi-ask na ko kay kanila ni ma'am nga nung okay ba nang sa mga uban sa gun store sa mao ning ilahang purpose nga naga region to region sila. Bagpadayon hantud ugmang adlaw ang pagdawat sa satellite office alang sa PTC4 bisan pa man og holiday ug masundan sa bulan sa Setyembre. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Midaog ang boto nga yes aron na mamugna ang atol sa plebisito alang sa pagdugang og bagong barangay sa Barobo, Surigao del Sur. Gibutiag sa Comelec Caraga nga sa 5 ka cluster sa Barangay Javier ug Barangay Ginhalinan sa Barobo, lapas katunga sa registered voters ang miboto aron mumugna og dugang barangay nga mao ang Barangay Ginhalinan. Gipahigayon kini ni atong August 10 kung asa sa 2,574 nga registered voters sa duha ka barangay, 1,434 ang miboto og yes, 14 ang miboto og no ug 11 ang nag-abstain. Ato sa command conference sa Comelec nga gipahigayon unang adlaw sa plebisito, gibutyag ni Comelec Commissioner Emmy Perolino nga ang pagmugna sa bagong barangay naubos sa RA 11986 nga napasa sa Kongreso niadtong March 21, 2024. Karong midaog ang boto nga yes, mo-appoint ang mayor sa Barobo ug mga opisyal sa bagong barangay inig mahuman kini og recognize sa Comelec Central Office. Ang Barangay Ginhalinan ang ika-22 nga barangay sa Barobo, Surigao del Sur. Nagmugna og sea sweeper o tagalimpyo og kadagatan ng Isabela LGU sa Basilan aron maprotektahan o mamintinar ang kalimpyo sa ilang kadagatan. Problema sab sa Isabela City sa Basilan ang daghang basura nga makita sa kadagatan sa syudad. Busa aron malimpyuhan kini, nagmugna ang LGU og usa ka grupo nga gitawag nga Sea Sweepers. Grupo kini sa mga bangkero nga mo'y muatiman, manguha sa mga basura ug moprotekta sa dagat aron mamintinar ang abunda ug limpyong kadagatan. O kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kining makita pag-usab pinagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisita among official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Daghang salamat sa atong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo ug sa atong mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV 1 Mindanao, tibok persa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod. Happy weekend mga kapuso ug mag-amping kita kanunay.